everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Sirado yung siyap na. Tuoda. Huwag mo ulit si Manoy. Maayo untang mubalik tong duha ka tawo nga ni Pusil kang Manoy nimo. Get, kondisyon na taban ako. Uy, kalma lang bay. Huwag ka mahadlok. Basta mo ani. Pakito unti ka. Dali, nunod ta. Oh, Beruli. Tanaw bay. Naimihuno nga, nagmotor. Pulos nag-helmet ug duha sila katao. Tuod. Oh, Beruli, niaksig bunot ang nagbakride. Bangas ka. Hops! Oh, ni dive si Beruli. Ibuto na ba eh? Huwag may buto. Ibunod mo ka. Ay, lighter din gikuha na nabako ug nanawag sila oh. Unsa? Bay, kailan mong by Herbert? Ako untang ipa-check up akong motor kay palyado ba? Wa ra ba dire? Oh, mao ba? Sige. Are lang me. Bida sa ninyo, Brad. Ayaw mo pa kuyaw. Ha? Nga naman. Action na magbunot. Nagtuming arma sa inyong gibunot. Lighter man to. Hibaw mo? Dili ko tangay mo kumpiyansa eh. Kay narabay mamusil. Kanang gitawag na riding in tandem. Bao nga, dili ko mo kumpiyansa. Oh, day. Nga, didiritso ka og dive. Nagtuol mi nga gipatol ka. Unsa? Mga hanggaw eh. Swerte lang sila. Wa ko kadasa kong armas. Kaya nga nung nagkadapa ka. Kaya kung nadapan ako kong armas, sa akong pagdive, daan na tong bunot, o puntingon ko na sila. Ikaw ba? Sige mo lang pagarpa na, oy. Uy, unsa ron? May disco? Oo, disco ron. Katukaring nagyan na to nga doon ay daghang mga banderitas. Fiesta to sa Picasityo. Hapit man ang fiesta sa Santa Cruz. Aw, mao ba? Aw, tanda man eskuta. Hindi ko lang ibiyaan ang siyap ni Manoy. Adto tayo na unsa man ka. Sila lang ni nato. Suroy ta ba? Manangid siya ko Manoy. Ay, sabot lagi na si Manoy nimo, mo sabot na. Lalaki sagud na. Ay manangid lang ugo. Isuda kay bay og masuko si Manoy nako. Imong cellphone ay basin og lain na nimong uyap na nawag nimo. Dili, ako manghod ang nanawag. Hello, Dongar. Manoy! Manangid ako di mo Manoy. Oh, mananghid ka sa unsa? Di amo ginagdisco diri sa Picas Kanto. Nobinaryo manggod sa Holy Cross Manoy. Mo nang nagdisco. Maadto ta ko Manoy. Kinsay kauban mo? Ako kauban si Rodi. Uni ang klase nimo ugma. Wa man mi klase ugma. Okay, pero pag-amping ha, magbantay ka. O Manoy. Sige. Pason talo niya ka. Bye. Muli na ko. Og salamat sa panihapon. Masuko ka pa na ako, Maris. No. Wa man. O gana mo kay imong tinagdan ako. Pangutan na imong kaugalingon. Nganong naingon ko ini? Sa makausap pa, mga ko sorry. Trabaho manggod para sa manghod ako ba ang nag-eskwela. Permi lang ingon ini. Ikaw ko na sa akong dapit, O say bation nimo. Indianon ka. Ngayon bitaw ko sorry. May pagwa. Maris, ayaw taon. Bakti magud kayo kud. Mura pag wa ko'y pili nimo. Ang kuno na ko. Nakasa ko anang napita. Sa manggod na naginot mo sa taon ko sa kontrabaho nga makakita kwarta para sa pag-eskwela sa kong manghod. Kung doon na kay mga trabaho, kung busy ka,
ayaw pagtakda og adlaw og oras. Naa kay cellphone. Isat ka manawag. Suban ako, sorry. Prangkahan ka, Herbert. Mausap pa kanin ni. Dili nako. Honest pa, oh. Maris, Kung mausap pa, mas may pagputlo na to ang atong relasyon. ha? Pulos na lang ka manghod. Ang imo na lang manghod, pirmi. Imo na lang manghod, may uya ba? Maris? Paring kamutan ako. Nga, di na ni mausap pa. Honest pa. May nang mahibaw ka ba? Aron dili ka matinga nga makigbuwag na ko nimo. Oo, Maris. Mauli na ko. Kapoy ko sa akong trabaho. Sige, ihatod di ka. Ayaw na lang. Ah, lakip ng pagkatod nimo, balibaran pa ko nimo. Okay. Sige, tana. Salamat ha. Ayaw pa salamat ay, unsa man ka. Sige na, larga na. Sige, ato na ko. Sige. Bye. Salamat kayo, ha. Sige, aray na ko. Sobra na kabuutan si Herbert. Looy, sad. Nanimaho nilang taong grasa si Herbert. Nagluto pa silang chops. Naiman ang kinasal. Magpalit ko. Aron magkakaon si Arar. Usa ka manok, kumbati na. Sakto na. Ay, manayaw na tabay. Ay, kaliw na Sayo eh. ta, oh. Kaliw na dito ka. Sayo na ko. Maniid pagog. Kisi mga gwapa diha. Na ako'y nakita. Ha? Hain man. Asa ba? Ay, kakita ka na, okay na? Ay, nag-inom pa og beer. Oo. Nag-short lang. Og mubo kayo blouse. Ito ang blouse og nakita ang pusod. Kanay akong sikitan by RJ. Okay. Nindot silang bayana. Diha ka na ha. Diha lang ka. Daghan sang gwapa na. Imutan na sa ako ng manok kayo na salitos may dimisan. Tabunan ko lang. O agpaso na ko sila si Arar. Pero si Maris, maraguga na siya tinagdan ako. Ay nanggani kasi pagbiyan ako mikis patang. Pero, yabang sa siya. Nagsilo siya sa kong manghod, sa kong pagtagad sa kong manghod. Woo! Yes! Ano ba yung Rudy, oh? Misya po magmahis sa babae nga. Kuya na tripingan. Yes! Woo! Yeah! Believe ka sila sa akong sayaw. Woo! Part. Oh, part nga naman. Believe na ako rin. Believe kay ko. Ligo na. Ay! Imo mo kong gisablikan og part. May nababugnawan ba? Pabugnaw. O nadabako ko kiluod. Ako sa nimpat yun. Pagngon ko rin ako sigarilyo diha sa imong ho. Ay! Buwang ka! Ay! Oh, reklamo ka. Pit. Agay! Bagus ka. Si Berhuri. Nakakita grabo. Tabang! Agay! Dili may mong pasagdan ko siya. Tabang! Mga Bart! Mga Bart! Ako tao ning amigo. Ayun yung sa mga Bart! Apil ka, pakpo! Say!
ka! Nagkagubot na nagdinaganay, ma? Uy, nagdinaganay. May away ko no, may nagrambol. Giahak na lang, nagkumagot. Si Arar, nanis ko na ba? Magdali ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.